Taliwanan ning parang pagsaka sa COVID-19, mga frontliners sa Lapu-lapu City, mihimog pamaagi aron kamenosan ang stigma o diskriminasyon batok sa mga COVID-positive patients. Samtang crisis manager sa Lapu-lapu City, misaulog siyang adlaw na tauhan uban sa mga COVID-positive patients. Si Luan Mirontinas sa report. Ang akong birthday, akong i-share dito. Ha? Okay, come on, live blow. Sabi ko ka blow. 1, 2, ready? Thank you. Niadtong Huwebes, ang ika-50th birthday ni Najel Banasya, crisis manager sa Lapu-lapu City. Apan inay mo break una sa trabaho, padayon siya og ang iyang team sa pagkuha sa mga COVID-positive patients sa Dakbayan aron mabutang sa isolation facility. Kining managsuon sa Barangay Agos, Kansang Amahan, unang nakonpirmar nga nagpositibo sa COVID-19, nasutang nagpositibo usab human migawas ang resulta sa COVID test. We as first responders, we have to do that because to understand also the plight, the feelings sa tanan ng positive. Gipasabot ni Banasya nga sa matag sulod nila sa mga dapit nga may mga konpermadong kaso sa COVID-19, dili tanan nila ang magsulob sa PPE suit. Ang gitahasan lang sa pagkuha sa pasyente ang naka-PPE suit, samtang ang uban nga mo'y in charge sa pagpasabot sa mga molupyo sa dapit na nagsulubog mask, glasses o long sleeves nga sapot. Gitataw hinuon ni Banasya nga may mga precautionary measures man usab silang gibuhat isip mga frontliners aron malikayang matakbuyan sa virus. Sa gawas nga bahin sa ilang incident command post, gimuntar nila kining decontamination area alang sa mga frontliners, kinsa gikan may responde sa mga COVID-positive patients o suspected COVID-positive patients. Gipattern sa Ebola protocol ang mga pamaagi dinhi. Lakip na ang chemical nga gigamit, diin mo'y mo disinfect sa mga frontliners o sa ilang mga personal protective equipment. Global ang decontamination to make sure na we are free from the virus. We heal as one, kini ang atong battle cry ning pag-atubang nato sa coronavirus disease. Ug samtang ang mga frontliners padayong nakigbatok sa COVID-19, panawagan usab nila sa publiko nga unta buhaton usab nato ang atoang responsibilidad pinaagi sa pagpabilin sa atong tagsa-tagsa ka mga panimay. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirontinas, Balitang Bisdak.